Sunod sa pagkusog sa hanging habagat nga dala sa bagyong Betty, pag-asa may pagawas og gale warning sa nakumpahin sa Kabaybayonan sa Luzon, lakip na sa tibuok Kabisayan. Sa Ro-Report sa lungsod sa Cordova, biyahe sa mga fast craft o pump boat, gikan sila sukad pa niadtong Mayo 28 sa hapon. Samtang pipila ka mga island hopping operators naminghoy human wa tuguti nga makabiyahe kumikan sa baluron nga kadagatan. Ani ang report. Sa Ro-Report sa Cordova, dayag ang kadagko sa bawod nga nasinati sa Kabisayan nunot sa pagkusog sa hanging habagat, epekto sa bagyong Betty. Matod sa administrator sa Ro-Report sa Cordova, sukad pa niadtong Mayo 28 sa hapon, wala na mo biyahe ang mga fast craft nga paingon sa Itafe, Bohol. Ug kay may gilwatan ng gale warning ang pag-asa alas 5 kaganihang buntag nga naglakip na sa Kabaybayunan sa Central Visayas, wa na usab nila tuguti ang tanang 28 ka mga pambot nga pang island hopping, lakip na ang mga biyahe sa mga motorbangka nga paingon sa isla sa Hilutungan. Kahapon, doon ay island hopping, nipugos gyud sila, maskin kusog, tunga-tunga lang na malik. Kaya di makaya gyud, di guys sila kapaniud to, di sila kakaon. So, nag-island hopping sila mga 1 hour kape, na malik din hinanangaon sa pantalan, kay makakaon sila kaya dili naman bawd. Pero kadtos pampot, di madagkaon. Namalik. So karon Wa gyud kay desisyon man ang Coast Guard nga wa gibiyahe kay dunay gale warning. Apan may pipila paghihapon ka mga pasahero ang namasin nga makasakay. Sama na lang ni Nelson Credo nga nakagasto pa og moabot sa 500 pesos nga plitihan sa taxi gikan sa Cebu City aron unta makasakay og fast craft paingon sa Itafe, Bohol. Kay mamaya ko nabasahan sa kanang cellphone nga naibiyahe dito 10:30 para Itafe. Wala nagdali ko, tag-taxi na lang ko. Wala man di ay ato na lang kuskuan per tres. Wa usab makasakay kining pipila ka mga residente sa Isla Hilutungan. Kay day off nila karong adlaw, nangyawat unta silang makauli. Di o punta mo niya, saon man. Hangin man, wate may mo ani. kamusta na mo mo Hilutungan ani. Inig ko na siguro, linaw. Sunod lang sa semana siguro. Samtang kining mga island hopping operators naminghoy usab humanwa tuguti nga makabiyahe. Aduna untay 20 ka mga guest karong adlaw, sila si Floralie Maglasang, apan wa sila'y mahimo kundili ang pagpakansilar na lang niini. Duha ta ka pambot. Nga cancel man muna wa madayon jud. Nawagtang jud ang among pangmartahan. Matod sa Pag-asa Visayas, nakatala sila og 43 kilometers per hour nga gustiness ug gikusgon sa paghuro sa hangin karong adlaw. Natay gale warning, so ibig pasabot kini taas ang balod mo abot kini sa 2.8 to 4.5 meters. Atong advice kini mga mananagat gagmay sa sakyan pandagat dili mo na mulawig, mga dagkong barko maging alerto lang sa big waves tungod kini sa hanging habagat na nagcause ng baloron ang kadagatan. And pagpadayon pa kini nakita nato sa atong forecast until tomorrow pa, Wednesday. Padayon usab gihapong masinati sa Sugbo ug sa Central Visayas ang madag-umong kalangitan ug ang mga pag-uwan-uwan. Mostly atong nakita ang pinakakusog ng mga pag-uwan western side ng ating bansa sa atong nasod, Western Visayas, na kasi natin sila sila occasional heavy rains. Actually, naanay mga rainfall advisory and yellow heavy rainfall warning gi-issue diha sa Western Visayas, pero sa Cebu ang atong mga pag-uwan passing light to moderate rains, significant kining paghuro sa hanging habagat. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.